So hi guys, welcome to our next vlog. Alam ko pong nakita ninyo ang title but exciting to na vlog guys kay we're doing a summer play or summer na dula mga ka-Berks official. So karon as we can see nakantipara ko pero don't you worry guys. Ako ning hubuon no niyang taod-taod kay nami buhaton nga dula nga pang summer since summer na. So ubari man niyo guys among vlog unta nga mag-enjoy mo unta maka reminisce mo sa inyong mga childhood memory. Okay guys, so kung exciting mo, let's go. So, muna ang sana mo guys, akong gipasabot gina nga dula na mo. So, it's actually, binukid siya nga dula, pero sa syudad na gini siya, pero usually, nani siya sa bukid. So, more siyang bato na ako guys. Perting ka na ko ni ka bato, tapos kanya ang tansan. So, amot, kung sa tawag kani, sarsa, basta kung sa may tawag kani guys. So, muna ako makauban. So, pagbuhatan ni guys, inganeon siya. Dukdukon, dukduk. Okay. Anak siya guys, pagdukduk, kung kung bato. May go na akong kamot sa kagabugat sa kwan guys. Dumay, maning bato ako. So shoutout sa mga relate ani guys. Hi guys. Summer naman siya, so summer time. Medyo magsilbi ng batuhan eh. Dumay ba? kung tao red bato. Sige lang nad. I-flat na muna siya guys, i-flat ang unsa kaning tansan antud sa mo flat good siya ano sa mga flat. So ipakita day mari kasin. Nga sa ka-flat. So karon guys, magbag na ko sa kaya ko ni para pining tie back sa mo kayong tie back say. So dapat guys, kay blind man ko so ako sang banabanaon mo ni lansang day na guys no. So ako siyang banabanaon pag kuan kay blind man ko di mo makatulong diretso. So ako na siyang banabanaon pag dukdok. So dapat guys duha ang unsaan ni duha ang bangag kay para motusok siya ay mabuto sa PC klaro. Okay, so nabangagan na siya kanaon mo na bangag niya then ana. So muna yung bangag guys, ana na sa bangag diba isa. So medyo hiwi siya. So kita man siguro ninyo guys. So medyo hiwi siya no. So karon ako na siyang banabanaon nga it's my straight kay kung dili ni sa my straight guys probably di gyud siya mo tuyo kay hiwi man. Ana ba ana sila. Ana lang ka simple lang ginabuhi guys. Ana lang ka lang ginabuhi. Logic ba? Kung hiwi siya di siya mo tuyo, kung straight siya mo tuyo gyud siya. Ana. So bala madugdok tong kamutan ni. Sakit ang kamot dugdok. Lahay. Tapos murag kani guys okay na ni. Tanawan ni murag okay naman siguro ni. Madaanan nig kuan guys tuyok, madaanan nig bira-biraw niya. So inganan siya guys, inganan lang siya ka simple. So customize. Ipagapuin pa niya siya, ipa-flat pa niya siya, tapos ang bangag dapat di siya tapos dapat dili siya mga unog PC which means guys kung pag tuyok siya ang PC dili maunsa dili siya kaungo sa murag dili siya makanog lakra basta nga na guys. So muna siya forma ni ana ni siya ana sa talikod ana. So muna gid siya takaw na ni butan ni sa PC then pagkahuman humana sa tanan okay na. So karon next na kong buhaton or namang buhaton guys kay but ka na mo siya PC pagkahuman magsugod na may og kanang tawagan na paaway or sangka ang term na mo sa mga diri guys eh. So ana sana maka-Berks. So kung exciting mo wait lang paki-like ang video, paki-share sa iyong mga kauban or sa iyong mga relative or friends and paki-comment guys kung nag-enjoy mo or kung naka-relate mo ani nga video or naka-reminisce mo sa iyong mga childhood memory. Okay, so next but ka na mo og PC ni mao nga sarsa. Okay, so kani akong kauban guys ang mag-demo kung unsaon pagbutang og PC sa kaning sarsa. Okay, So yan eh.
Sulod ako das bangag no. Ha? Kita ninyo, oh. Pirahon ako na siya. Sulod na. So kini na sad. Kung nasad ning sulod ang pwede din mo sulod dun. So nga ni. Ito yung testingan nagsulod. Masulod na. O nga ni. Sulod na sad. Duha na kabuok na. Sulod na. So akong buhaton para ma-forma na gid siya o para mapatuyok ko siya. So kani disclaimer lang guys, kani nga demo ginabuhatan mo guys para ni sa mga karon pa nakakita or sa mga gustong kuan katong dili sila familiar nga dula. So ginademo na mo ni siya kay para kuan, para nagbuo idea or nasli idea kung saan sa buhat. So ana siya guys. So karon ang buhaton na mo karon guys kay magunsa na may mag tournament. So kani guys, akong ka-partner ako og ang akong ka-partner nga si Richard. So kami ang magsaka karon guys. So since kay blind man me nakapatog nakadabot. Sige. Since blind man me among iuna igom kamot, then go. Okay? 1 2 3. Oh, di na. Sige. Okay? Oh. Sangka ni. Betul. Pilde. Hi guys, kami ang ikaduhang Paris. Ako si Aldrin. Oh, ako si Erica Shane. 1, 2, 3, Ed. Go. Wala ko na maikot. Ligo. Okay! So, round 2 guys. Ang karong round 2, daog versus daog ni. Postlan man. So, suppose na bang walay isa bung kaya natong buhaton. Gidrin. Go. Igo, asan kamot? Si kalok. Okay. Aray! Patay, putol ako. Ano to? Lagputol ako apod. Hi guys! So, part 2 na po, laser versus laser. So, yun. Yan na nasa yung kamot. Oh, sige. Nasa mo? Sige. Sige! Saan mo na ganyan? Ay, ko ako makakas. Okay, okay, marag. Grabe ka ng laban na, marag. Sige. Sukol! Yay! Richard! Winner! Putol ako ano? Tabla guys! Okay. Ito nga nalagbot. Karon guys, tabla sila tanan. Tabla. Oh, buray na daw sila ang dua. Huwag nangalagpo sila mga sarsa. Okay, round 3. Go! Okay. Aldrin and Rollerias. Yes. Hopsa. Atake. Hop. Habay. Oy, wala. Okay. Dapat guys. Roller na daw. Yes, karon mga gala nabot lang si Aldrin. Ni surrender na gini ang PC ng linggo na. O karon. Walang kalaban na ni! Wala kalaban si Rolly. Dili mo surrender si Aldrin mga higala. Nagbuhat ng bagong PC mga higala. Karon. Tinodon na niya ang tagyan ni channel. Dili na tagano konsiderasyon. Round 4. Rolly Reyes. And Erica Shane. Sige karon. Kaya ang gikuan. Ops. Sumod na. Op. Napalong. Karon mga higala. Grabe na po na yung giyog na po niya. Sir sa ipatuyok. Ipatuyok. Okay. Og gini, mo na yung atong ginahulat. Og gibangga ng dua katansan. Og katansan, nagtuyok ng dua. Op. Ah, grabing bayad. Opa, kisa kayo mapilda niya. Op. Naputol. And the winner is Roleria. Katawag ko yun. Tulo! Katulo na. Grabe. Wala pa pilda si Role. Nala, tulo ka daog. Og ikaw, pila ka daog kay? Wala. Wala pa daog. Ikaw na pila daog ni Udren. Kadua. Ikaw na pila daog ni Udren.
Ana pa tayo sa kalimang round. Okay then. Aldrin gabod, mubawi siya karuli. Aldrin nagruli. Oh, ganyan. Ninga bandi na ilang mga tansan. Hop nga bandi. Hop, aniya. Aniya, hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Grabe ka. Hop, hop, hop. Nihunong tuyo. Oh, niya bandi si Ruli. Oh, kani. Mog mani, mani. Wag ginang bagay. Grabe nila yung sa mga tansan. Mga higala. Tantanawan niyo. Tantanawan mga higala. Oh, gini, mga higala. Wala ko mo surinder silang dua tansan mga higala. Oh, gini. Si Aldrin Berteng ngisi ang si Ruli. Oh, championship na ni mga higala. Kisa kayo madawa ka ni mga higala. Nihunong ilang mga tansan. Karon, kaya nagpadayo ng tuyok. Dugay guys nga butol ng mga tansan mga higala. Oh, kanina. Napatawag si Ruli. Okay, napildi na yun ang tagiyan ng channel. Napildi na yun. Dili dia mo pabor ang YouTube ana. Dili magpabor-pabor. Walay pabor-pabor. Okay, si Aldrin na daog. Pila daog ni Aldrin? Tulo. Hindi mo pildi. Isa ang pildi. O si Ruli ang pildi. Isa. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog guys. Nanginaot mi nga nag-enjoy mo sa mong mga karon nga summertime. It's summertime guys. So manginaot ko nag-enjoy mo sa mong vlog. Kung manginaot ko guys kung nag-enjoy mo, please paki-like, paki-share and paki-comment guys kung nag-enjoy mo, kung naka-reminisce mo sa yung childhood memory. Okay? So kung gusto mo ingan ng mga content guys, please paki-subscribe o paki-share po ni sa Facebook guys. Okay? So thank you very much and have a great day guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye.